Basa-basa magkag Biblia makabuang manang. Maayong adlaw kaninyong tanan. Na-remember lang na ako 12 years na ang milabay. Adunay mga tao nag-ingon ka na ako. Basa-basa magkag Biblia makabuang mana. 12 years nang milabay. Wala man ko nabuang. Pero tungod sa pagbasa na ako sa pulong sa Ginoo, gibag-o niya akong kinabuhi. Naabot pa ko diri sa Japan. Tungod kay gusto pod sa Dios na ipadayag na ako ang iyang pagkamaayo bisan sa mga Japanese kay daghan kay mga Hapon na wala kaila sa Ginoo. Tungod sa pagbasa na ako sa pulong sa Ginoo, ang akong relasyon diya sa akong pamilya nahibalik kay kaniadto gidumtan og nahiubos jud ko sa akong pamilya bisan pa sa ubang tao. Tungod sa pulong sa Ginoo aduna ko'y tinuod na paghigugma, tinuod na paglaom, ug nasabtan usab nako ang tinuod na purpose nganong naa ako diri sa kalibutan. Kay ang purpose sa Dios nganong naa ta diri sa kalibutan mo nang musimba, mudaig ta diha kaniya, mapasidunggan ang iyang pangalan. Kung kamo wala pa kasugod sa pagbasa sa pulong sa Dios, tinguha gayod na makabasa mo niini ngano man. Dako kayo kabag-uhan sa inyong kinabuhi kung sugdan ninyo ang pagbasa niini. Kung adunay panahon nasusulan mo sa yawa na ayaw pagbasa niya na kay makadaot na kanimo, kapuyon ka, mahimo nga sayang-sayang kag panahon dili na tinuod. Kay ang pulong sa Dios dili lang kay kini pagkaon sa atong espirituhanon, kundi kini gikinahanglan nato mao ni ang atong hinagiban, mao ni atong sandata aron sa pakig-away batok sa kaaway na mao ang yawa na naglibot-libot diri sa kalibutan. Mao nang dili pa ulahi ang tanan, hinaot na atuang isulod sa atong kasing-kasig unahuna nga gikinahanglan gyud nato ang pulong sa Ginoo. Pagbasa sa Biblia, sugdi bisan pa sa ginagmay kay gingon pa dira sacrifice brings good fruit. Sa dihang ikaw mo sakripisyo lang muhatag og higayon na magtuon sa pulong sa Dios, maminaw og wali sa mga tawo nga nagatudlo gikan sa pulong sa Ginoo, mahimo gyud makabaton kita og kaayuhan dinhi sa atong kinabuhi. Ug kana lang, salamat kay sa inyong pagpaminaw. Amping ta kanunay.